Makaingon lagi kong safety gyud ang mga bayot diri na pitag sinilutay na isgutan. Papilion sila sa perti kabugnaw og perting inita, sa rimbo ra man sila taman. Kibaw ba mo nga dali ra kayo ang pag-anhi sa Japan sa usa ra ka paagi? Oh, dali ra kayo ang imong pag-anhi sa Japan sa usa ra ka paagi. Dapat naa kay kwarta. So sa maabot ani nga video, ako dai si Tony, usa ka OFW diri sa Japan. So mag 3 years na ko diri sa Japan. Mag 3 years na ko kinaog baka diri sa Japan. Sa una nakita ra nako sa mga Facebook Reels. Kusog sila mga og baka. Abi man ako kung sa bakaha, mga saba man ang baka diri napita. Mas dapat pag manhi kag Japan, buo gyud imong desisyon. Kay unang-una imong problema ini kabot diri. Kanang language barrier ang Nihongo. Isud kayo. Dapat mag-eskwela kag Nihongo diha sa Pinas ay hakamanhi diri. Dapat na jud kay nahibalan kay mao gyud number 1 nga makadepensa sa imuha. Sa imong kugalingon diri. Kay wa jud kay laing kauban diri kundi kaugalingon ra nimo. Kasi kaduha ang klima diri. Pag summer perting inita. Pag winter pod perti pun tugnawa. Usahay makaingon lagi kog safety gyud ang mga bayot diri na pitag sinilutay na isgutan. Kung papilion sila sa perti kabugnaw og perting inita, sa rimbo ra man sila taman. Kung mingawunon kasi mong pamilya, dapat andam jud ka. Kay kung trabaho imong anhion diri, tulo ka tuig jud ka diri magpuyo. Naway uli ay. Kung ready na ka, andam ka muka og baka, andam nimong saluon ang kainit og kabugnaw diring dapita. Ug ang kamingaw diring dapita, anhin na diri sa Japan. 3 years na ko hapit dire. Pila na lang kabulan, muli na ko. Autumn season pa lang pero grabe katugnaw. Dire napita magdulay ice dire. Pero ang hangin, karon gani murag dungog kay ang hangin ani. Moy nagpabugnaw dire, mas tugnaw pa sa mga nag-ice nga lugar dire napita. Mga December, January, makita na nimo na mga kanal dire. Nunani nga oras, mag-ice na tungod sa kabugnaw ba. Pero dili nagaulan og kuan diri niebe. Panalagsa, gagmay ra kayo. Muna agyana na ko diri kada buntag. Mura na tag na sa Pinas pod. Migoy gwaka ba yun ani biya mga palibot dito. Migoy gwaka, yung kag bukid mangguna. Oh, di ba? Buntod oh. Buntod nito pilo. Na manggahan ni Noy Loloy. Tapos mga uwak rin madungog ni mo diri kada buntag. Lay manok diri. Uwak ray mong madungog diri ni kabuntag. Diyan naanad kay motugao kang manok ng alas 3 alas 4. Dire wa ya mo. Dapat mag-alarm ka para makamatagag sayo. Kay ang alarm dire mga uwak. So makatanong ra sila diri humay kanang padung og summer. Padung og summer. Diyan anay mga humay makita nato. Karon paingog winter wala. Ayan o, tuyo. Sa una, sa Facebook na ako na makita mga kahuya. Sakura na siya. Inalang naong sakura pag tingtog na, wala yung mga dahon.